Welcome! Good morning guys. So karon na ata sa Tagbilaran Public Market sa Dao. So mo ni ang pinakadakong merkado dire sa isla sa Bohol. So karon is ang tuyo nato dire is mangita ta og pinakadako nga isda sa tibuok kalibutan ani nga merkado bitaw. Okay? So stay tuned guys. Wow! Let's go guys. Dagan kayo mga labas, nga mga gulay, mga prutas, labi na sa mga karne. Kay karon kay buntag pa man. Ooh, you can smell it. Yo, what's up mananap? So nagsugod na may og kanang suri-suri sa merkado guys kay lagi nangita pinakadako nga isda bitaw lagi daw. So daghang klase jud pud amo nakitaan kay nay lokon, limango, lambay, pasayan, hantod ingabot mis mga pariles, diwet ug sa mga pinakadako nga tuna. This fish killed Magellan, lapu-lapu. Sus, napadyoy tahong ni Carla oh. Mga laing klase sa kinason. Pahiyom ni ate oh nga naggunit sa isang lato-lato. Nang nakurat ko kay naay di ay lobster dire sa tuwa. Pero kutob rin taon ko sa hilam kay sus Ginoo ko makabungo sa magpresyo yung taon. Tara! So karon guys, nakita na dyan namang pinakadako diri sa merkado. Mo nang karon amo dyan siyang ipalit kay ang challenge na to is to find the biggest fish sold sa kuan, sold sa merkado. 22 kilos. Grabe dako daw mo murag bakten. Mura na jag litsonon. So ang klase nga isda ni guys is mo ni siya ang yellowfin tuna. Murag na ped na color mo nang namurag na brown na gamay tuna. So, stay tuned lang guys kay ato na rin luto ko doon sa ha. Kusyan. Kani guys, papalit kag bakten. Sus Ginoo ko dako na yung tao na litson no. Nanon is mga 25 to 30 kilos nga kuan baboy. Thank you. Salamat. Salamat. Let's go. You like the ribs? I like the legs. So karon guys, yung palit na tag isdang dako, palit pa karne. Ug siyempre mga guys, dito na to kalimtan ng mga lamaserns diha, o mga gulay para Ricardo sa ato mga putahe unja. Sakto na. So karon guys, kay na successful na kayo ang atong lakaw karon is nakita gyud nato ang pinakadako nga isda. Kay ang gusto na nakita ni boss na nakadawi si isda diri sa merkado. Stay tuned lang mo guys kay mudong ta karon sa Isla Eden. Mudong ta dito aron maghimo ta og bisag unsa nga klaseng putahe para sa usa ka dako nga tuna. So what's up guys? Welcome to Isla Eden. So karon guys, gikan mi sa merkado di ba nakita na to ganina nga grabe gyud kadaghan og mga baligya dito. So karon kay nakuha na jud namo ang gitawag natong yellowfin tuna. Ya karon natay mga daghang mga ingredients dire, mga herbs unsa pa diha, mga kagamitan sa kusina sama sa tinidor, kutsara, plato, platito, bakhot, ang hinigira uban pang mga kagamitan sa mga unsa pa diha, ang butok unsa to. Stay tuned guys and let's do this. So karon is gisugdan na ni boss sa paghiwa sa kuan isda, gilain ni ang unod sa bukog ha. Buang na sakto ba ta? Karon guys, naghiwa si boss Kalingaw sa isang kuan kay patilawan jud ni ko unsa ka lamay dirang. Cheers. Labi mo templado na ba? So karon pa ko kasuway guys nga kanang paghiwa kaon bito dito nga lampas pa man jud gyapon jud sa. So ang ahong na feel is mara jud ko kana bitong di ka na masok atong dagat nga mao pay pagdawid kuha dito mao ra jud lasa parat-parat murag kami ada mo joy. Wag jud bida.
So karon guys, nakuha na to ang mga laman loob or mga tinae, mga unsa pa diya mga baga or unsa pa atay sa isda. So ang aong himuon ni is lahi pod. Mo na gitawag na to og dayok. Sa amo is gitawag na mo siya kinaling. Mura ra pod na siya ginamos bitaw, pero ang nakalahian ra is na siya mga ahos, mga paminta, ug unsa pa di mga seasoning nga ipangbutang nato sa para sa atong kinaling. Muna ang pagkabuhaton karon samtang nag-prepare pa si boss sa ihang parte. Kaya ini pangaon, kato yang kanon, kanira pa yung kanon. Batman. Kamu tuh si bos mo hiwa oh isda maju part mo tigiwa sa natirahan na. Nya kinahuman naman mi sa isda so gandam na pamidayon og sugbaon asin og paminta lang ang bagnod ana so pais na kadyo. So samtang nag-andam si boss so nagsugba ako pod nag-andam pod mi sa atong mga Ricardo diha so kuan na mo gihanay na namo sa para largo-largo na dadon unsa ba. Let's go. Kana magluto ng tagsinigang nga kanang bukog sa tuna bitaw. Siyempre, pabukaran jud na siya una da human sunod mga lamaserns para mahurot sa og kuan bitaw. Palami jud ba sa sabaw niya gibutangan na mo og lokon. Optional ni ha kay saon nakit-an man namo ganina so gi apil na ramam po. Karaw na to para mix jud siya dayon da lunod sa mga utanon aw na lampurnas na mga age uni unsa. Yep. First, gonna put the salt on it. Black pepper. This is for the grill. Let's go. So kanang isang gihiwa ni boss para kuan na siya kanang sashimi po na siya so tanawa og arte kayo nakahiwa og plastada pa mo pagpail. Ana jud. So ako po guys, diri sa pikas nga bahin, syempre kinailaw expert man ta. So kita na tirada diha. This is special kinilaw. So the natural kinilaw is we're just using the vinegar with all the spices, and then but this one is we're using the coconut. Diha slang sa mong English ang kanahan ay. So kumo taglubi diha wala na dagang istorya. So karon nagprito de pod guys nya gi kota na siya og kanang cornstarch para medyo lami pod bitaw human pagka luto ana himuon po na ni boss og kanang magaba siya sauce bitaw so mo ni siya gitawag na og sweet chili fish. Ago. Nya karon haon na largo sa sinugba nga tuna belly og sugdan po nato ang kuan kini siya guys mo paborito na pitsay. Yes, suway ninyo guys diba di gajud mo magmahay magsigin mo palit pitsay. So karon kay kanang gadali-dali wa may makadaog kanang mga jahong bitaw so para sa sudlanan sa atong kuan ron mag-improvise na lang mi og gamit mi og kanang kawayan og upas sa saging pina old school style ba di ba. Siyempre, maglaway ka mo yung aning style, di ba? Sus, kagwapa sa mga pagkaon din taon.
Amdan nakaayo ang mga buto. Tanawara. Kutasan. Diya. So guys, karon kay nakapanukos na jud guys. Pila bing dugayan na jud sa mo kuha katilaw aning kanang mukaon bitaw ka nga down kaning upas ug saging. Pero lahi sa una kay dinuguan pansit ug upat pang minudo. Sa karon na nay mga lokon, sinugbang pitsay, mga sinugbang baboy. Pero kanay siya kasagaran na mga guys is tuna. Sweet chili, then tuna grilled, tuna kinilaw, then apa de ito sa tuna sushi. So ang una nang ipatilaw nito guys ang pitsay. Sinugbang pitsay kay kasagaran jud adubo man. Kinilaw nga tuna, sweet chili, tuna, grilled nga tuna. Ano ba na tuna kana tambok. Ang bang baboy nga ibutangan og kanang Cambodian sauce. Super lamig guys. So mo ang plano sa kuan pohon nga is maghimo may farm to table. Mo may tabo pohon aning Isla Eden. So stay tuned lang good mo guys. Paminawa sunda tanan ang among detalye para makahibaw mo. It's more exciting. So karon guys, kay nahuman nami. So salamat kayo ni boss nga nahimo jung kayong successful ang among gibuhat karon nga gikan mi sa Dao Market na nakuha namo ang pinakadako nga isda gyud sa tibuok Bohol. So thank you guys and I hope nga nag-enjoy mong tanan and then hinaut-unta nga magpadayon ang inyong suporta. So daghang salamat and bye-bye.